Mga hinog na oh. Ito na lang pwedeng ikuan. So, mga hinog na ito na pwedeng itanom. Ang hinog itanom. So, inaana na lang ang teknik. Ang hinog itanom. Masaba parang sunod sa ako. Sunod sa ako. Mga palya oh. Palilugnas naman gud ako mga tanom ay. Kinahanglan na magtanom na kog bag-o bitaw. Panibago na pod. Pero na ay magsunod. Ay magsunod oh. Nawa na. Ano jud? Wa tay mautan dayon. Kinahanglan na jud ni siya dapat nagsunod. Kuhaan tani okay. Kuhaan man. Guwang ba? So, sakto ra ni kito naman ko nakuha didto. Ugma na pud nang uban. Lami kay ni siya kasagulan ko di siya og saluyot. Sagulan og kuan. Saluyot. Saluyot akong isagol ani sa iya. So, tama na niya kung kuha kay kamera ba yung tulo mangaon. So, di man po na mo mahurot no. Kay ako ragod akong anak kasi inday vlogs. Akong banana.